pa mon. Kaabot na yun mong Sir Marlon dito. Abot mo lang. Isong tayo. Kaya kinasa si Matoy. Nagsigig explicar. Di na lang kuno mukuyog ni Hilin. Kaya bag. Kuyaw di ay. Pagi na akong biyahe si Hilin oy. Ako yung ikuyugan. Antod nga niabot sinoy Dinzio. Ug maoy na mugos. Pagtapad ni Sir Marlon ug ni Hilin. Mao to'y kuyaw bon. May gani, dili mo uyab ni Helen. Kay kung uyab pa mo, nga gunit-gunitan siyang Sir Marlon, lagmit, buak yung papangig. Magsumbagay mong gid mo. Kinsa nga papanggit mabuak. Ilan ta mangante, ambot lang. Pero ay na lang nagipananglit. Ay madunggan ta. Abi pala mao na hinungdan. Nagkuy-kuyo ko nilin. Kay mao na ako interes. Sa ato pa, waday ko ka maibog ni Helen. Baga biya nimo eh. Wa ko mag-ingon nga, wa ko maibog ni Helen. Tingali unya baglain no nilag sabot. O di ay. Puta ka ba o, sa kadugayng panahon, magkasinabot mo ni Helen. Ay napag-isgutan na eh. Hindi ko gusto isgutan na. Ang akong problema karon ba? Tingali unya suko gyapon Sir Marlon ba nga magsigi kog kuyog ni Flor. O ni Helen di ay. Flor, abot mga Flor, ako man na. Lagi tingali unya masuko ba? Hindi kita bakit mahimo nga di na ko ubanan si Helen. Ako ra ba ginang ubanan? Nga naman di ay. Wa pa man kasi sugtan ni Helen, masuko di siya. Apa nakasiguro mangyud ko, hamusugat siyang Helen. Wa kuyog yapon Helen. Total siya man hangyo na to. Maghuwat na lang ko ni Helen, badlungon niya. Nga di na ako paubanan. Eh hadlok man sad to. Di na mahitabo ay nga paundangon ka sa pagpakuyog ni Helen. Ano mahitabo? Pero maglikay tayo, lisod kayo mo. Di ko gusto gubot. Basta di lang yung ka manghilabot. Kung may problema. Bulay, kailangan. Aliglig yung balibol kaniya. Munday, sa populasyon. Populasyon kontra darasan. Kusok ko gabiya sa tiga darasan. Munday, kusok yung muwalop og bula. Usay mo out, ma-out good. Pero sa kawayan, ang duha pit magsinumbagay. Pero wala lang ko mo posta kay nagduha ng pag-abot na ako dito. Pero ugma, napay ugma. Taga-Palanas og taga kuan tangan sulo, darasaan tangan o kanang lesan. So, masatong kuan basta ugma naagay pa duha. Naagay pa duha ugma, kuyog ta ha. Pero aligre musta na ta na kay kuan man kanang nag-abot ato dito, di pa man magsugod, ha. Ang katog yung taga Palanas o taga kuan o, taga poblasyon. So, gabiha sa mudaga ng mga tahuana oy. Aligre yang duha agyon sos. Di wanay basta kay puti lingawa lagi na ko munday. Ugma. Kuha kita ugma pohon. Kuyog ta ugma munday ha. Ugma pohon ha. Munday. Right! Yang saman. Kabado ka? Ha? Ano? Di ka na matawag ko sa init na yun? Unya, unsa man lagi? Kabado ka anak ng gibuhat ni Moron? Kaya nga ko argabado ko. Sige lang ang gaputak naman ka. Kaya kong sabon, bigay mo napon ko. Din ka ganina. Dito lagi ko, nitanala kong balibol. Ibul ka karo. O sige! Kara lang kada. Yung sabi mo siling ganina. Unsa may gibuhat niya? Yun sa na siya nako. Mawa na ko unsa ah. Mangutay lagi unsa nimo. Gyud sa man nimo gani-ganina unsa may gibuhat niya? Lagot nimo. Lagot. Dako nimo ni malaka. Lagot. Imo yung kong longsan! Naglagot dako nimo. Kisa lagi ingon nga ako siyang kasabaan. Dunay gasulti na ako. Kauban mo ni Sir Marlon. Inyong gisugat si Helen. Kay buot nimong ilawog sa tirong. Imong anak.
Pataka mo lang ka, Munday! Siya pataka! Ako na yung nagpataka. Primero, God, nakuyog Miss Andoy. Kunya, kaya naagi mami sa agiana ni Helen, moto nga si Andoy, ako lang ipauna. Kaya hapiton pa na ko si Helen, mauna. Makakuna! Ganun mo baka ko. Sus! Mao lagi na! Makakun! Saka kayo. Pura na ko ni mga anak, Andoy! Andoy! Tawa! Andoy! Ngano oy? Oh, di ba, nakuyog ta ganiha? Ngano? Dre, gawas dire. Bayon ka, manuano ka ron da. Di ba, nakuyog mo ta ganiha nga, pag di nakuyog ta nga, hapit na ko si Helen, di pauna lang takag puli, ha, di ba? No? No? Tugan sa tinuod. Oy, tubag na, sila pinti! Tugan sa tinuod. Karon dili ako'y mulatos ninyo sa ikog sa kabaw. Uy, manta makita karong adlawat ay. Suruh makita! Suruh makita! Bayon ka! Yaon sa naman, sir. Ballpen. Oh. Oh, dara, sir. Oh. Gini. Kini akong saan ni ballpen na eh. Kini akong gi pang eksan. Ayaw ni appeal dito sa akong reklamo to sa kapitan ha. Ay, ikaw kung may baho, sir. Ihatag na ditong kapitan. Yaing na si kapitan. Nga kanang mga tauhan na nga aniwa nila bora di man kanang gipang eksan. Oh. Kaning mga YX ingnas kapitan nga kinahang nas labing dali mahawa ni dinhi ang dapita. Kay kaning mga klase sa tao maghatag ni kagubot. Oh. Ako ingnon, sir. Sige, sir. Ako lang ang tuon. Pero, hamay kay maayo, sir. Kung ako lang pareho ng kapitan, para ikaw lang explicar niya. Pita sa nimo eh. Di na kinahanglan oy. Ing na lang ang kapitan nga kanang mga tawhan na. Di na kinahanglan magdugay na yung mga wa nila mi. Hatag lang kagubot. Himo sa kag imo suhestyon eh. Sige, ako lang tuon karon dayon, sir. Luya biya ka. Tumar yung lisit eh oy. Ano wa man ato dapat si Isidro, ma'am? Dili lang sa nato ikauban si Manu Isidro doy kay o man ako siya sulti sa atong sekreto. Amo ba? Unya na nako siya sultihan kung gikinahanglan na. Unya doy sa pagkakaron kita lang una og sililay ang nakahibaw ha. Kay magigo, ma'am. Ato sang ipahimutang ang kanding doy. Nga di makitan sa mga tao. Kay biligro gyud makahimo gyud ni kagubot ning hitabo ah. Siguro gyud na, ma'am. Husto gyud ka, ma'am. Hangtod karon di pa gyud ko makaingon nga luwas ng kanding. Kay ug dili na mabutang ang kanding sa luwas nga lugar. Siguro gyud ko nga makahimo gyud nagkagubot. Murarabag na okay ang mga tao, ma'am. Ug nakamatikod nga wa na kita ang kanding. Mao sa gyud na akong namatikdan doy. Busa kinahanglan mulihok gyud daon sa paglikay sa daotang epekto. Mutabang gyud ko na, ma'am. Di ko makatugot nga may tabo ang kagubot. Mabalaka ko nga maapektuhan po ka, ma'am. Mao lagi doy. Ato na ta, ma'am. Sige. Namay ka lang. Ikaw kong tuyo. Ano man? Gimingaw ko rin mo. Pasa, Ako mo, ah. Si tatay ba? Oh. Ganahan lagi siya na dekorasyonan ang simbahan na atong kaslan. Susuan ay problema, uy. Ako na tong giingnan ng katong mga tao nga. Paninduto nila decorate ang simbahan para ikasal na to. Nindot kita naon ba? Imo na nilang giplanuhan. Oh, hagbay ra. Hagbay ra ka sa tatay ni mo, eh. Tuy, nitugon beto si tatay na ang 5 ka inasal ma. Adto ra sa amo. Ay, ayaw saan, uy. Sabi ako bisita sa mua. Kanang uban, ato lang na sa mua. Na, kamoy pagsabot ni tatay. Ay, adto tamo na. Unya na lang mo, ato ra ko. Kaya gisugo para ba kong Sir Marlon. Atos kapitan, kaya na ireklamo. Kanya. O gusto ka, kuhig lang ta. Okay ra day, namukuy Okay ko. ra. Sure ka? Oh.
Saan? Saan? Ito bang gingon ni tatay nimo ba? Mm. Nga naghuman sa tong kasal. Di ta padulgon. Ya, di ta pa jud ta paanakon. Saman okay ka na? Maubitin na ipong ni tatay niya. Ikaw, okay ka na? O di ko okay ano eh. Naghuman sa tong kasal, maglain gyud ta. Asa man sad ta? Oh, nagpabuhat na ko dagbay. Ugma sugda na. Napabuhat ka di ay. Oh, si tatay nimo adto la sara sa inyong payag. Kita maglain ta. Kay ma'am na gitawag sweet og salag sa kaminyoon. Diba? Sa di salags kami yung ga. Awa pa rin kakasabot ang salag. Kanabang bagong magtiayon na mag-ipon sa usa ka balay. Ah, mauday na. O mao na, kanang puyotag usa ka bahay. Mo na gitawag og salag sa kaminyoon. Mauday na isalag sa kami yung untoy. O, Ya, mangitlog tayo na. o, mangitlog og di ka mapustan. Paubita nang di jud ko musugot nga ipabuwag ta ni tatay nimo, gusto jud ko nga mag-ipon ta kay itlogan man jud ka. Kaya luoy sa ni tatay to eh. Dili ato na pasaroy yung tatay nimo ngadto sa atong bahay. Sad, kita mo suroy sa tangan to siya payag. Lagi siya mo sa Ito tatay mo. Dali na kay Sir Marlon.